Newsbreak. Samtang Toyota Motor Philippines mutukod og branch sa lungsod sa Clarinde. Gig-groundbreak na ang building sa Toyota Motor nga pagatukuron sa lungsod sa Clarinde. Atol sa okasyon, ana ang mga representante sa Toyota Motor Philippines og kini nga aktibidad espesyal gayong gitambungan nila ni Governor Henry S. Waminal og Congressman Ando Waminal og local official sa lungsod sa Clarin nga gipanguluhan ni Mayor Jojo Rua og Vice Mayor Risa Ging Waminal de Los Santos. Aduna nay display center og kasa sa Toyota sa Dakbayan sa Osamis apan mas dako ang pasilidad ang tukuron sa lungsod sa Clarin. Gumikan kay Service Center branch gayud kini sa Toyota. Gikalipay ni Governor Henry S. Waminal og ni Congressman Ando Waminal ang katukuran sa Toyota sa lungsod sa Clarin. Gumikan kay dugang kalambuan kini sa lokal nga ekonomiya og dugang kahigayunan na usab kini sa panarbaho sa mga misamisnon. Kombenyente usab ang maong branch alang sa mga misamisnon, alang sa maintenance sa ilang mga unit, alang niadtong mga misamisnon nga adunay mga Toyota vehicle units. May numduman nga niadtong 2023, personal nga may padangat og pagpasalamat ang pinakataas nga opisyal sa Toyota Motor Corporation sa nasod. Gumikan sa gatusan ka mga unit sa Toyota vehicle nga gipalit sa Kapitolyo, sa distrito og sa syudad. Ang maong opisyal may pasalig nga mububo og mga negosyo sa probinsya sa rason nga strategic location ang Misamis Occidental sa mga probinsya sa Mindanao, bunga sa pagkamalinawon o dalaygon nga lugar alang sa turismo. One TV Newsbreak.